karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Palagtiki. Dahil Laura, Dong James, na nagkuha na lamig mga silingan aron makatabang sa pagpangitas sa bata. James, Nagsabot Dong James. na lang may siwa sa Idong James. Aron atong daling makitaan ang bata. Mas maayo hinoon. Palihog, tabangin taon misin yung pagpangita sa mga anak. Nabalaga na kayo, mi. Okay na. Wala mo may daw tang mahihabo sa atong anak. Mutabang mo na. Mutabang yun, sir. Okay, wasay mo. Ay, dad, Laura, gusto na. Iyo pala abis mong gibate. Di galing pa usa ka. bitaw day. Oy, sige na, tanana mo. Atong pangitaon ang bata. Hoy, mga waywaw. Day, oy, day. Nagkurog man lagi ka, day. Oh, sige, tara ka mo. Pangitaw na to ang akong anak. Hello, Laura, Wasay. Laura, kalma lang. Wasay ko, wasay. Hala, tama mo. Sige na, Laura. Nagtarang, pamauli na lang mo. Kami lang mangita ni Francel. Di ko Sige na. makauli. Mukuyog ko sa pagpangita sa atong anak, James. Nalipay ka? Oh, lipay ka ko. Wa ko'y duaan sa amo nga musulti kung pangutanon. Wa ko'y duaan nga ingon ini kanindot. Mulupad siya. Magilis-ilis ang iyang kulor. Ug siga pagid kayo. Gamanan de ka? Oh, kamhanan ko. Tugi, gamanan jud ka. Kay imong kong kitabangan nga makahibaw sa mga gisultiin ni nila. Sa mga duwit-wit. Pero ayaw pagsapit sa open ha. Nga amigo ta, masuko sila nimo. Ha? Ano masuko man? Nga buutan man ka. Basta lang. Oh, sige. Ako di ay si... Francil, Kaila di ka na ko. Di ba, wa man ko masulti sa kungan? may gahom ko, dili pa? Oh, di ay, may gahom di ka. Nahibaw na di ka sa kungan. Ikaw, kisa may imungan. Sirinya. Si Rinyo? Duha na ka oras ang nakalabay, James. Wa pa gyud makiti ang atong anak. Ay naman ka si Francine. Pinuo ko. Ay naman taon ng among anak. Iyo, ito ko, Diyos ko, gamat tupawak sa kalautan si Francel. Dog, hain naman tayo. Si Francine! Francine! Dong! Dong ni Arami! Hain ka! Tiin ka man. Kanina raming nangita si daddy mo ug ang mga tao dining dapita. Di haraman ko, mami. Uy, diha ko na. Uy, Wa ka mahadlok nga mo gawas? Ngangit-ngit naman kayong palibot? bitaw, ako ginahadlok yan ko, ngawasay ko. Nag-uwang ang iro. Nanlibaw ito kong balhibo. Apil ang balhibo, tunga. Ay, helam ay onggay. Na. Ikaw no saglan yun mo kabo ang da. Ada, Do, Francel. ni Kinto. Hilom ay. Francel, ay na nag-usba. Nga mula kang ikaraosa. Ilabi na gabiin ha. Doon ay daghang mga dautan nga ni aras to palibot. Oh, dad. Anak, Da. ayaw nag-usba. Aron dili mabalaka si mami ug daddy, ha ba? Yan ako sud sa mong kwarto. Taguan ako si Duwit-Wit. Ako isud sa mong aparador. Akong kuoton sa kong bulsa si Duwit-Wit. Hello, Duwit-Wit. Migo na biya ta ha? Gihatag ka na ako ni Sirinya. Oh, ingon si Sirinya nga ako na ka. Ako na din makadungog si imong tingog. Wala ilain. Sige, taguan na ka ha. Kay basig musul si mami o si daddy na ko. Ha? Oh, na si mami. Oh, ngano mo naman kag nang luspad?
Ha? Naunsa ka? Uwa man. May gikahadlukan ka? Uwa man, ma'am. Francil, anak. Nga na bang milakaw ka man kaganiya? Nga wa magpaibaw na mo ni daddy mo. Doon naman ko'y nakitaan. Nakitaan? Oh, hayag kayo. Matund ako pero wa ko wala ko dito kay layo naman. Pero doon ako nakitaan nga bata. Nya, naamigan ako. Nagduwa-duwa mi, nagplay mi. Unsa? Ingon ni atong orasa? Nakigduwa ka sa dili ni mo kaila? Ganahan mo kong makikamiga niya. Ganahan mo kong makigduwa niya. Francil, basta kabiin na gani, ayaw na gid pagawas. Anak, ayaw na tugos pa ha? Ayaw paglakaw o gabiin na. Nakasabot ka ba, Francil? Oh, mami. Ani lang ko magduwa din eh. Pero masugot ka. Nga ani may magduwa si Sirinya din sa ato. Serinya? Oh, Sirinya may angan. Sige na, mami, sugot na. Kay ila naman sa ubos. Hayag ang ila. Kailang gipuyan. Sige na ba, Mami Loda? Sugot na. Please? Sa'yo sabdi ay kang ni mata, day. Oh, magkuyog ta sa merkado ng tirang. Aron makapalit ta og labas nga isda. Ay, oo. Karong mga orasa, doon na ro'y abot nga labas nga isda. Maayo noon, day. Aron makahigop ta og sabaw nga tamis-tamis pa. Mangumpra lang ta alang sa atong konsumo. Sige. Pero kining, day, may ipangutana lang ko. Ang tana? Nagkasinabot na mo og balik si Dong James? Unang tirang. Ay, nakita og nahuna-huna na ako nga sayop ko sa akong gituhuan. Maayo hinoon dayoy. Aron magmalinaw na ang inyong pagpuyo. Og makabalik na mo dito sa syudad. Ay, kadiyot o na day ha. Magkuha ko og bag nga kasudlan sa atong mga kinumpra. Sige nang tirang. Aring sa gawas magpaabot. Pagka-presko sa hangin din sa palibot. Ano di ay mo din Ikaw? Niya ka? Maayo hinoon. Nganong niya ka? Tungod kay kuhaon ko si James, kay kanimo. Banak ko si Jim. O wa kay katungod sa pag-angko niya. Ano nag-ilusyon ka sa akong banak? Di si James mo ay angay nimo. May tag-iya ka na. Og may na nag-iya na usab ni James. Ako ang kasing-kasing ni James. Ha? Mahimo pag mapahawa ka na? Ayaw kubta ang among pagpuyo. Ayaw kutok. Tabang! May daw pang mahitabo sa imong mga mahal sa kinabuhi kundi ka mo puyo sa malagtige. Hoy! Asa ka? Balik dire! Ha? Hoy! Hindi ko makalihok sa iyong paggunit na ako ng tirang. Ay, ginoo ko. Kansiya! Ay, kinsa man di ito, day! Katong babayana, muti nagpailan ako nga kabit ni James nang. Uy, unsa go di ay? Anong naabot na to sa dinhi, ha? Ala, hain naman to! Hain na to! Kasakit sa akong liog. Pantay dito na ako yun. Hain naman to na wala magkaliday. Pantay lang dito na ako. Laura? Sakit sa akong... Laura, sino mo? Ay, James, do. may anak babae. Ginan ko niya nga siya lang ang makaangko ni mo ug ako. Kinahanglan mo puyo ko sa palagtigi. Og aron may daotang mahitabo sa akong pamilya. Ay, ginoo ko in taon, oy. Magkapaguros man tag-ahat, ene. Kining kuyaho ako di ay, no? James, Hala, nadumduman magyud nila. lahadlo ko sa ito.
ang babae nga maoy espiya ni ini. Nang, may gisulti ka ba? Ko adi kining aabi ninyo. Hugti lang ninyo ang inyong mga pag-ampo, Dong James. Kay wag nyo daotang mahitabo sa inyong pagpuyo. Mga pag-ampo, kana maunay hustong buhato ninyo. Isa mo yung katubayan. Huwag ko makailaan to niya. O ganong migukod ba siya na mo? Hangto din Nganong ingon man ni adto ang iyang kisulti. O sa rayag tumong lola. Modos niya ang pagguba og pamilya. O ikaw man, kontakon niya ang iyong mga kauban sa kulto. Aron may dautan silang buhato na to. Ay, matingog ko ha. O saragay akong ikatambag ninyo dong. Ninyong magtiayon. Mupauli mo sa syudad. Ug hugdi ang inyong pag-ampo nga malayo mo sa dautan ug kasabok. Lantirang. Haring Aqualos, ni anak ko nga imong gipatawag. Kupit! Ayaw pagdugaya. Kinahanglang mapatay mo ang lalaking ni Angkon sa gugma sa akong minahal. Pagkibati kong pagigugma sa lalaking imong ipapatay ka na ako, Haring Aqualos. Unsa? Nahigugma ko niya. Ayaw nagbuhata, Kupit. Higugma na ba siya nimo? Wa pa. Ayaw na lang paabutang mahigugma siya nimo. Patya na lang siya, Kupit. Ayaw kong banduin ni Ana, Haring Aqualos. Bisan ug igsuon ko pa ikaw. Wa kay katungod nga mo bando ako ni Ana. Haring Aqualos, karon pa ko mabati og sama ni ini. Di ko gustong kuhaon og kanon ang iyang kasing-kasing tungod kinahigugma ko niya. Kupit! Nagtiguha ko nga maako ko siya. Maako ang iyang gugma. Pasagti lang, tabagan ko gihapon ikaw nga maimo sa hingpit si Ebria. Sukad gamit turok ang ako pagpati ni gugma sa kalalaking tagamama. Naundang ang abkamol sa pagkaon sa kasing-kasing sa mga lalaki. Kuman ko makakaon sa mga kasing-kasing niya itong mga lalaking midakop ka na ko. Kalit ko lang na amguhan na. Nahigugma ko ni James. Nawa ang akong kagutom sa kasing-kasing sa mga lalaki. Mibati ko og ugma, Haring Aqualos. Kung langayon ko nimo, Kupit, sabot kong mahitabo, ipapatay ko siya sa lain. Dili ko gustong may karibal ko sa gugma ni Bria. Ipapatay ko ang maong lalaki, Kupit. Ayaw ka nagbuhata aron di kita mag-away. Igsuon kong Haring Aqualos. Buhata nga maangkon mo ang babaeng gusto mong ikauban din sa balagtigi. Apan ayaw yun dilabdi si James aron di ta magpatay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!